Testing na ba kag-racing pre? Racing? Oh? Nakatry ko racing eh. Kapila na? Kaupat ko nakatesting og racing. Grabe no? Tarong ba? Oh. Unsa may standing nimo pod? Tulo ang tabla, isa ang daog. Grabe no? Oh, tinood eh. Una na akong kalaban ako, naka-sniper. Sniper? Ay, Grabe. mutukol sa dili pre, kusog man jud ka na mudagan ng sniper kusog jud, bitaw. pero tablahan ako na ba. Bagsika oy. Tinood na? Oh. Pag sugod pa lang, pag arangkada warrior pa ka lang. na. Kusog man jud ka na mabuna lang sniper no, pero Unsa may gamit imong motor? pagkuhan, smash akong gamit, smash. Oh, smash nga motor. Oh. Pag ready, get set, go. Builuhan din ako po. Wala lagi na iwit, wala po inauna. Grabe, Tabla rin kayo. Hanto, dabot sa finish line. Tabla rami sa sniper. Pili sugal niyo to? 3,000 ang sugal na mo to. Kuya wo eh. Oh, 3,000 sugal na mo to. Grabe no? Pero may galit, tabla ba kay? Ug wala, dako kay tupildi sa kuha eh. Liman po ng 3,000. Liman, dako na na oy. Unsa may kaduhan nimong kalaban? Ang ikaduha nga kalaban ako, kwan, sniper, kanang raider. yote. Kabalo man jud ka, unsa ka bagsik ng raider mo, orang kada sa kuha, dalan. Labi nagsaspalto. Bagsik na. Pero mutuo sa dili. Tablahan ako ng raider ba? Da. Kuya wo eh. Oh, smash lay gamit na ko. Pagkatibay. Tablahan akong raider. Pila may sugal niyo to? 3,000 gyapon. Grabe no? Tuwag sa dili eh. Kusog man ka na murang kada ng raider pero paningkamutan dyan ako ba nga magukdan dyan ako. Ready, Ayote. get set, go. Oh. Nakauna ang raider gamay ba? Nakaunat. Grabe. Builuhan pa na ako. Nakaturbo ba? Yote. Ana-ana ra ba? Antod nga. Kuya wo to no? Same relay gyapon. Tabla. Grabe eh. Oh, tabla gyapon eh. Pila may sugal niyo to? 3,000 gyapon sugal ato pero ang tabla na ko to ba? Luian bay. Grabe no, tulon mo kalaban. Ikatulo na akong kalaban ako, naka-Inmax. Inmax? Sure ka? Inmax. Dako mo dyan nagmakina ng Inmax pero mutuwa ko sa dili pre. Pag racing na mo pre, tablahan ako na. Grabe no? Oo, tablahan akong Inmax. Pila may sugal niyo to? 4,000 sugal na mo to. Grabe no? Ay na, tuwag sa dili. Wala nakauna ang Inmax eh. Wala nakakitag tsimpo nga makauna sa sakuha. Ako po na po ko nang itagway nga maiwit ko. Dapat pantay rin kayo. Pantay rin kayo ng Inmax. Kunya naman ka kay kalaban nga nadaog ka. Dari na ako nadaog sa CBR. CBR? Wala kinaiwitan ako kalaban sa racing CBR. Kanang paglaban nimo na naka-sit up na imong motor ana. Wala pa na ako nag-set up akong motor. Natural lang itong smash, Jud. Grabe no? Oh, natural lang itong smash. CBR akong kalaban. Ang bugiro mo kayong CBR god. Yan na ang tagiya CBR ba? Ang driver CBR nga. Sige, una ka, 3 seconds lang. Kaingnan mo, una daw ko 3 seconds. Ano ako nga, impas juga sa kuha CBR karon. Ayote. Mo to, pag ingon nga, ready, get set, go. Sukol din ko, 3 seconds god. Basta ang CBR lagi. Ang bugiro mo kayo. Kapaguko doy, wakaguko doy. Daog gato. Daw ko to. Size mil ang sugal to. 6,000 dakuha oy. Uy, easy money. Dali ra man kayo bay. Easy money, gani kayo gani. Daw ko Grabe oy. Unsa man to inyong racing? Wala may rules ato. Nami rules ato. 1 kilometer lang mong daganon. Kung kinsay mo na mo'y daog. Unsa pa may laing rules ninyo? Ako nag-set pud mi og speed limit. 80 lang ang pinakakusog nga dagan. 80 lang pinakusog? Oh, basta kay mao lagi tabla-tabla ra jud. Pandamay.